nga among gihapon diri kaninyo, nga among gideklarar ang mayong balita mahitungod sa kaluwasan sa atong mga kalag. Higala kaning mayong balita nga among gituhuan, among gidawat, among gisalikan, among gibarugan, among giwali sa kadalanan ug sa prisuhan. Higala nga si Kristo Jesus namatay tungod sa atong mga sala ug siya gilubong ug sa katulo ka adlaw nabanhaw sumala sa mga kasulatan nga naay 500 kapin ka mga testigo nga nagpamatuod nga ang atong Ginoong Jesucristo siya lamang ang Dios nga buhi, siya lamang ang Ginoong nga banhaw gikan sa mga patay ug siya lamang ang hari sa tanang hari ug Ginoo sa tanang Ginoo. Only the Lord Jesus Christ can save you from hell. Si Jesucristo lamang ang makaluwas kanimo gikan sa kalayo sa impierno. O dili mo kaugalingon higala, kay dili ka Ginoo. Dili ka man luluwas. Ayaw pagingon higala, nga ikay makaluwas sa imong kaugalingong kalag. The only way to get to heaven is through the Lord Jesus Christ. O na'y tuyok tumong higala, nga ni ari ang atong Ginoo, iyang gibiyan, iyang trono sa langit, ni kanaog siya, higala, gikan sa langit para pagtubos, o para pagluwas sa atong kalag, gikan sa kalayo sa impierno. Higala, maunay kaluwasan nga gitanyag sa atong Ginoong Jesucristo. Munang tuyok tumong og purpose ng tanang tao, makabatong sa kahibalo sa kaluwasan sa kalag. The Bible says, who will have all men to be saved and come unto the knowledge of the truth. Ang tuyok tumong og ang purpose sa Ginoo higala nga unta ang tanang tao makabatong sa kaluwasan sa ilang kalag mintras buhi pa ang tao. Higala, mintras buhi pa ka, dapat makabalo ka nga si Kristo Jesus di kanaog gikan sa iyang trono sa langit para mamatay alang kanato, para mamatay tungod sa atong sala ug siya gilubong ug sa katulo ka adlaw nabanhaw sumala sa mga kasulatan.